Sayo pa kaayo, mga ligo na ta. So, kinsa ninyo ang walay ligo? Tugnaw man kayo, Father. So, sigurado kung wala lay pandemic, puno kayo ang mga beaches, no? Mga swimming pools, mga sapa. No? Kainumdum ko sa gagmay pa ni. No, diya sa, no, amo sa Marble, wa may duol nga sapa, kanagong lining sa neya. No? Diya may mga ligo, kay wa may bayad. No? So, happy fiesta alang natong tanan. No? Luyo ni ining pandemic, na si COVID, no? Apan naningkamot kita nga bisan tuod dili susama sa kasadya sa mga miaging mga piyestas nato. Apan mamahimong makahuluganon, no? Dulot ngani sa tuong kasing-kasing uban sa tuong pagtuo ang atong pagsuulog sa ulog sa tuang piyesta. No? Si Juan Bautista or John the Baptist, usa ka Hudeo nga itinerant preacher. Unsay meaning sa itinerant preacher? Kana kung nag-travel siya from place to place, wala siya proper station. Sag-asa lamang siya. Ana siya sa pagsangyaw. No? Unya, doon na siya nagkalain-laing titulo. No? Other titles for John include John the Forerunner. No? Ikini siya sa Eastern Christianity. No? John the Immerser. No? The Prophet John, or he is sometimes alternatively called John the Baptizer. So si Juan, si John, nagpuyo sa usa ka gitawag nga austere life, simple life. Ang iyang sanina, ang iyang garment, no, made of camel's hair. Panit sa kamilyo. Unya iyang pagkaon, no, gitawag nga meager food, no. Very small or too small in amount nga pagkaon. Foods consisting of locust and wild honey. So muna siya ang iyang pagkaon. Niyo ang Ginoo mipili nga kaniya, choose him to be the herald of the Redeemer of the world. To be the voice, to announce the eternal word, to prepare the people for the coming of Jesus. And he was fully convinced of his mission and was totally committed to it. He knew what his place was and was deeply humble and truthful. He recognized Jesus for he was, and he walked right up to King Herod and fearlessly told him nining kamatuuran that he was living in sin. Lisod ba ya kayo nga ikaw musulti sa kamatuuran nga pananglitan kining tawhana nagpuyo sa sala nga puno sa sala. Mao ni ang gihimo. Isultian niya si King Herod, knowing well what it would cost his life. Nasayon siya nga mabutang sa dili maayo ang iyang kinabuhi. But then John, si Juan nagpadayon. John is a shining example of humility, simplicity and truthfulness, courage, conviction, and commitment. So these are the lessons we should learn from him and para sa tua to try to practice in our lives if we are to live in communion with Christ, that we should constantly heed John's exhortation to prepare the way of the Lord, to make his paths straight. Mao ni siya
Ang mabasahan nato from the Gospel of Saint Luke, chapter 3, verse 4. Busa nga to ang Ebanghelyo karon mga igsuon, nagsaysay ka nato sa pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Og mao ni siya ato ang piyesta karon, the birth of John the Baptist. Ang iyang mga ginikanan nga si Zacarias o Isabel ang nahimong mga instrumento aron matuman ang plano sa Ginoo. Si San Lucas naghisgot kanila nga mga ginikanan nga nagpuyo og dalaygon nga kinabuhi tungod sa ilang pagtuman sa kabubuton sa Dios. So mauda ini siyang tawag sa tuang kinabuhi kung kita ana nagatuman sa kabubuton sa Dios. Dalaygon nga kinabuhi. Panawon ko na nato nga ang pagpanginabuhi. Nining kalibutan, dalaygon ba? Ukon dili. No? Gingan na ni Zacarias ug Isabel ang ilang anak sa ngalan nga Juan. No? Ato ang tan-awon karon tukion nato asa gikan kining ngalan nga Juan. No? Kini siya gikan sa pulo nga Griego Luanes. Sa pulo nga Hebreo Yukanan. Nga nagakahulugan, Yahweh is gracious. Or Yahweh has shown favor. Sa Binisaya pa, ang Ginoo maparaygon. No? O ang Ginoo nga maparaygon o manggihatagon sa mga mapaubsanon. Pangutana, mapaubsanon ba ta? No? Mapaubsanon ba ta? Mao ni siya ang pangutana karon ngani kanato. Ngana sa ato ang pagpangayo og pabor sa Ginoo uban sa atong pag-ampo. Sa pagpangayo ba nato mapaubsanon ba ta nga nagapangayo nga nang kaniya? O kun ang batasan nato sa pagpangayo murag nagadikta tangan ha kaniya. So importante kaayo ni siya. Si San Juan, no, si Juan ang anak ni Zacarias o Isabel, mao ang nahimong konkretong timailhan sa pagparayig o pagkamanghihatagon sa Dios ngadto kanila kang Zacarias o Isabel nga nagpuyo sa dalaygon o mapaubsanon nga kinabuhi. So ingon ani di ay ni siya. Kung makasinati kita, no, adun na tay mga silingan, kaila, nga mga tao, nga kuyaw kayo ang pagparay sa Diyos nga na kanila. No? Grabe kayo kamanggihatagon ng Diyos nga na kanila. So sa to pa, mauni sila ang mga tao nga nagpuyo sa usa ka mapaubsanon og dalaygon nga kinabuhi. Luwas lamang ni ining mga tao nga tuod tan-aw nato murag nagmanggihatagon ng Dios nga na kanila, pero kini di ay nakuha nila sa dili maayong pamaagi. Sayod ta ni ana, no? Adunay mga tao nga atong tan-aw nindot ang ilang kinabuhi. No? Apan likod ni ana, luyo ni ana, adunay tago sila nga mga dili maayong binuhatan. So kini usab ang gipakita sa Dios kanato pinagi sa paghatag niya sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Ngani kanato kita giparayig pag-ayo sa Ginoo. Ihatang gipaburan, gimahal, gikaluyan, bisan pa man sa atong pagkamakasasala. Sa atong pagkamakasasala, anaa si Jesus, nagihatag, itugyan gani kanato. Nga nagdasig gani kanato sa pagpuyo og dalaygon nga kinabuhi, aron ang matag usa kanato mamahimong instrumento sa katumanan sa plano sa Dios dinhi niining
kalibutan. So timan-an nato ang kinabuhi ni Juan nga magbubunyag. Simple kaayo. Austere life o kon simple life. Wa siya nagpuyo sa luho kayong pagpanginabuhi, simpleng pagpanginabuhi. So sa ato ang kahimtang karon, kung moingon ta nga susama ni Juan mupuyo ta sa usa ka simple nga pagpanginabuhi. Wala nagpasabot nga mangita pud tag kamilyo atong ihawon panitan niya atong isanina ang ihang panit susama ni Juan. So mupuyo pud ta no, sa insaktong pagpuyo base sa ato ang kahimtang karon, sa ato ang konteksto. Sa ilang konteksto kaniadto, kung ikaw anaa sa pagpuyo sa usa ka simpleng pagpanginabuhi, mao ni ang gihulagway sa pagpanginabuhi ni Juan. And now sa ato ang konteksto, unsa una to pagpuyo sa usa ka simpleng pagpanginabuhi susama ni Juan. So dili na nga magsanina tagpanit sa kamilyo, kanunay mukaon ta sa ludulon, no? Apan unya kanunay na lamang wild honey. Dili po ningon ni ana. Apan sa karon kahibalo ta unsaon pagpuyo sa simpleng pagpanginabuhi. Og ang nakatukmod ni nakatulod ni ini ang mi encourage nato sa pagpuyo sa simpleng pamaagi kinabuhi si COVID. Mao na nga si COVID adunay dakong halit kadaot gani kanato. Apan luyo ni ana adunay blessing nga gipabalik kita tudlo balik sa insaktong pagpanginabuhi kanang pagstay at home nga mugawas lamang ta sa mga essentials nga lihok. Simple naman ang pagpanginabuhi, no? Simple nga pagpanginabuhi. Makontinto ta sa pagkaon kung usay ana sa ato ang lamisa. Simple nga pagpanginabuhi, no? Mugawas ta, no? Nga mupalit lamang kita sa mas gikinahanglan lamang nga mga palaliton. Simpleng pagpanginabuhi. Mao na nga nining panahon sa pandemic, no? Daghan kanato ang mibalik nining maong klase sa kinabuhi, simple uban sa mapaubsanong pamatasan. Daghan kayo sa karon ang mibalik nining nindot kayo nga batasan nagmapaubsanon. Kanagong ang tanan gitugyan nga sa Dios usa ka nakapagpaubos. Kanagong pag-ingon nato nga Lord, your will be done. Lord, wa mi mabuhat mahimo kung wala ikaw, wala ka nagauban nganhi kanamo. Busa giyahi kami. So baliko nako ang mga ehemplo nga batasan nga anaa ni Juan nga angay natong sundon. Humility, simplicity, and truthfulness. Imagine, sayod si Juan nga sa dihang pagsulti niya kang Herod sa tinuod, mamatay siya. Apan nagmatinud-anon siya. Courage ang iyang kaisog. Conviction and commitment. So alang natong ani akaron luyo sa pandemic, naningkamot ta nga magsaulog sa to ang piyesta. Wala ta dito sa to ang kapilya apan mianhi ta diri sa parokya, no? Aron nga sa ni ana matuma nato ang ato ang commitment saad nganha sa Dios. Uban sa to ang patron San Juan Bautista. Kay sayod ta nga sa kadugay na natong no pagpakiguban sa to ang patron, daghan na kayo tag blessings nga na-receive gikan sa Ginoo. Busa nining tuig no 2021 ibungat nato sa hilom ang ato ang gipangayo nga kang San Juan, no?
Gipangayo na itong kang San Juan pabor, uban sa iyang nindot nga kinabuhi, uban sa iyang pag-ampo, nga matuman unta ang atuang, no? Gipangayo nining panahon sa pandemic. Kung kaniadto, daghang mga tao ang miduol kaniya aron mubag-o sa kaugalingon ng pabunyag nganha kaniya. Gihinluan ang kaugalingon ang kinabuhi. Kita pud susam neto mga tao nga miduol nga ng kaniya. Duol ta nga ng kaniya aron nga hinluan kita. I-purify kita. I-purify kita. Hinluan kita aron nga dili kita matakdan ni ining virus. Di ba? Nindot, no? Pangayo na to hinabang ni Juan nga dili ta matakdan sa virus. Kaya ang virus baya anaa lamang, no? Tingali naglupad-lupad, naakuyog niya na itong mga gigunitan, no? Niya prone ang everyone ang matakusan nato nining maong, no, virus. Dili kita, no, immortal nga di ta matakdan ni ini bisan pa gani katong mga nakabaksin na, no, matakdan lang gihapon. So ana nato ang pag-amping ug uban sa pagpangayo nato ginabang pag-ampo kang Saint John the Baptist. Ug syempre simple kaayo, no, nga sa ato ang pagpangayo ginabang na kaniya, no, ana kini siya direkta nga nagapadulong sa pagpangayo nato ginabang nga nasa ato ang mahal nga Ginoo. Kay walay padulngan, laing padulngan kung kita muduol kang San Juan. Walay lain tang padulngan sa atong pagdulangan ng kaniya, sa pagpanawag nato kaniya, sa pagpangayo nato hinabang pag-ampo nga ng kaniya. Wa tay laing padulngan kundi kita padulong ngadto sa ato ang mahal nga Ginoo. So mga igsuon, hinaoton ta nga sa ato ang pagsaulog karon ining Santos nga Misa, mapadangat natong tanan ang buot natong pangayoon nga nasa ato ang mahal nga Ginoo uban sa panabang pagtabang ni kanato ni Saint John the Baptist.